Dining buwan sa Mayo, sagad usab sa Lugon na ang mga Santa Cruzan isip kabahin sa kutay sa mga festival o kapistahan matag buwan sa Mayo. Luyo sa iyang kapakyas pagtapos sa kolehiyo, nahimong malampuson siya sa natad sa arte. Kinsa man eh? Karon mga kapuso, atong ilailahon kining 30 anyos nga maayo kayo muhimo og mga gowns og mga costumes. Ani ang report? Likod ni ining mga maanindot nga gowns o costumes, mao ang 30 anyos nga si Christian Dave Sinyagan o mas naila nga si Lady Godiva. Ang uban ni ini, collaborative effort na usab sa uban pang mga designers dinhi sa Sugbo nga gisulob na sa mga festival queens. Matud niya nga 21 anyos pa lang ang iyang edad, nagsugod na siya og design og mga costumes. First time na ko niadto sa Sinulog Festival. Munang na-miss ko sa mga sa mga costumes. Muto dito nag-start ko nga, murag giganahan jud ko nga mohimo jud inaning mga costumes. Gipakita ni Lady Godiva ang pipila ka mga gowns nga iyang na-design nga hinimo lang sa miaging buwan. Matud niya nga usa ka mananahi ang iyang inahan nga mauna usab ang mitabang kaniya. Special kay nako si Mami kay dali naman kay namo matahi kay naaraman siya sa balay, then mostly ako mga friends nga gay, daghan sila mo tabang nako og himo costumes. Ug human kini matahi, siya na ang magbuot kung unsa man ang beadworks nga iyang gusto. Usa sa mga namugna ni Lady, mao kining usa ka festival costume nga may gibug-aton nga 5 ka kilo. Matud niya nga iya kining nahimo ni atong fiesta sa lungsod sa Sambuan. Gitabangan usab siya sa iyang mga higala sa paghimo ni ini sulod sa 4 ka adlaw. Kutob lang sa high school ang natapos ni Lady ug wala kini niya gieskwilahan. Apan tungod sa iyang pagka-creative, nakamugna siya og walay sama kanindot nga mga disenyo. Murag self-learning na lang oy kay every time makakita ko sa mga costume nga akong makitaan sa Sinulog, murag na makakuan ko ba murag dali ra kay para nako nga himuon. Murag guts na lang gyud na nako nga kaya na ko mohimo. Dugang usab ni Lady, makatigom-tigom gayud siya tungod sa paghimo og mga disenyo apan mas mahinungdanon alang kaniya. Mao ang paghimo gayud sa iyang gikahiligan. Uban ni Lian Sinkulan ug Jovel Ubiso, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.